una ug nangunang mitumaw nga tema sa atong ebanghelyo mao ang pagpadala, mission sending sa mga tinun-an ni Kristo. Kung inyong napaminaw pag-ayo may sungkala ni Kristo, ang atong santos nga ebanghelyo karon, daghan kaayo og tugon, daghan kaayo pahimangno si Jesus ngadto sa iyang mga apostoles sa iyang pagpadala kanila ngadto sa kalibutan. Mao may sungkala ni Kristo nindo tingali. Tungod kay daghan man gipangtugon sa atong Ginoong Jesucristo ngadto siyang mga apostoles, mupili tag-usa nga angay natong kapamalandungan nga pwede po nato tingaling mahimong atong kaugalingon usab nga misyon. Tahas sanglit kitang tanan sa atong pagabinunyagan. Duna pudtay matawag natog pagkamisyonero diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug kitang tanan usab gipadala usab ni Jesus. Nindot may sungkalan ni Kristo. Kinigitugo ni Jesus siyang matinun-an diya sa atong ebanghelyo karon. Din mingon siya, ayaw kamu pangayo bayad, sanglit na kadawat kamu nga way bayad, panghatag usab kamu nga way bayad. Gustong isilsil ni Kristo sa hunahuna o kasing-kasing siyang matinun-an. Kining dako kaayong pangutana sa ilang pag-adto sa ilang misyon. What can I give rather than what can I get? Diha sa akong paghimo, pagbuhat sa akong misyon, sa akong tahas. Nindot yung may sungkulan ni Kristo, kaysa akong gikaingon ganina, kita isip mga apostoles usab, mga misyonero usab, mga pinadala usab ni Kristo. Wala bag atong himong personal kita gina ni Kristo ni hala, lakaw sa kalibutan, lakaw sa katilingban ngim gipuy-an. Panghatag, hatag didto, maunay imong misyon sa katilingban nga imong pagapuy-an. Dinis balilihan, di na nato isyo ning muhatag bata, manggihatagon bata, no? Saksi ko sa pagpuyo na kog usa ka tuig dinis balilihan itong seminarista pa ko itong tuig 1997 pamantilito. Din nag-regency ko dinis balilihan. Nakita nako, saksi ko unsa kapag manggihatagon ang katawhan ni Mong David. Gani pagkahuman sa udet, mapasigarbuhon kayo si Pedro Aji. Wa siya maglisod, pagpaato, pagbalik sa simbahan kay daghang matawon gihatag. Gakapin ako ni nang donate aning mga suga sa tong simbahan, tinuod di po'y abikog ng hambog na to dyan sa mong meeting dito. Gumikan sa pagkamangitagon. So dili na ito pangutanag, muhatag bata o di bata muhatag. Tingali nindot natong pamalandungan maigsoon ko na ni Kristo, unsa tang klasiha sa atong pagkamanggihatagon diha sa atong kinabuhi. Matud pa dunay tulo ka klase sa pagkamanggihatagon sa tao. Unang klase, na yung mga tao nga muhatag, gitawag na silag mga grudge givers. Grudge, no? Suko. Di ba usahay may isong ko na ni Kristo? Ang atong paghatag, tinukmod sa atong kasuko, kasungot gikapuyenta, di ba? Nabitaw magpalimos nato, manuktok sa ato. Mingon ta, hala, hatagi na, arumulakaw na, samok na. Adto ta syudad, adto ta Tagbilaran, dahil kang bata manguhit nato, no? Magpalimos. Budadili kagkot mong bursa kay aron mo sam, hawa. Imong duwag sinsiyo kay mo hawa, di ba? Nihatak ta. Kay nasuko ta gisamukan ta kasigig sunod-sunod. Na itong mga silingan nga mga adjuan, bisag kung sa ingahon na lang ato, majitangad, kamunggay, mga jog. Bisag kung sa pangadzuon, di ba? O sa mapungot na,
imong duwa ni mo sundang, hala, putla ng punuan diha. Di mo undag pangadyo. Sa seminarista pa may, dami kauban nga, pwede pong adyoan na. Bisa kung siya pangadyon, mga jog toothpaper, mga jog toothpaste, mga jog, bisa kung siya pangadyon, alcohol. Ingnon tusong kauban na mo, ano lang magkapudyo ng kwarto? Mura lang magtanan hong gamit na ni mga adyo ka. Hala, kadadana. Hapit na ba pista ni nga to, di ba? Malugsupo ng mista na pwede panaygon, na pwede pang suroy-suroy, di ba? Hatagan na niyo mo kwarta, bingon po, tagay po kong sudan. Yung po, hala, pusti dinuguan, alam mo, layas na la. Samok na, di ba? May mga panahon may ka na ni Kristo nga muhatag ta, mupaambit ta, tinukmod sa kasuko, gipulan ta, gisamukan ta, aron maway samok, hala, tagain na imong hatagan, aron mahilom. Mauni mga grudge givers. Ikaduhang klase sa pagkamaghitagon sa tao, kining gitawag natog mga duty givers. Kinsa man gitawag natog duty givers? Mauni mga tao nga muhatag. Mauni mga tao nga mipaambit. Tungod kay ilang nabati nga ilang responsibilidad. Ilang duty ba, ilang responsibilidad, ilang katungdanan nga mubuhat ani, muhatag ani. Di ba? Usahay, yun anak po ta. Di pala man ta parientes, di ba ko mutabang ni mo? Di pala man ko kapitan, di pala man ko BSW, simba ko mutabang ni mo. Usahay, mutabang ta, muhatag ta. Kay mula itukmod sa atong responsibilidad nga muhatag ta. Mga magtutudlo usahay, no? Di palam ko, wa palam ko sultis, gobyerno si Bakog, sakripisyo, tutuloy yung buluka kakadyo. Usahay mo rin mapugos ta. Tungkay atong nabati nga, it is my responsibility to give and to share. One time, dito pa ko na-assign sa Tubigon, no? Marabay taga Tubigon, ani. Sa Diyo may misa sa Tubigon, hindi nanuktok. Tami po nga gawas, kuspultahan kay alas 5 media may misa dito kada adlaw. Yung sa pader, nabay pamahaw diha. Gusto may pamahaw nga sa Juha pa man ron, alas 5 media pa man tagalungag. Pero nanumdum ko nga, di pan, hibilin to gabi ni, balik ko. Ang gikuwag pan, ang giduhol niya. O di pan. Yung sabi, marani mong pamahaw? Way kapi ani, way itlog ani, kanira. Wala, sus, ikaw pa gitagaan. Bisag pari, ito kayong suko, kaya po, tao man ta, paduno, huwag nung balik ang pan, kayong bawion. Ikaw pa gitagaan, ikaw pa yung istorya. Nakabantay dyan na suko ko. Adyo ka suko, kay pari ka. Ingon ra ba Ginoo nga, pakanoon may gigutom. Pari ka, pakan ako kay pari ka. Munisugos Ginoo ni mo nga, pakanoon may gigutom. Nakaamgop ko bitaw, no? Di pa ko pare, madyo, lagnutog balik tong pan. Ikaw pa gitagan, ikaw pa nag-istorya. May panahon may isong ka na ni Kristo nga, ingon ta ni Ana, no? Mutatag ta, mutabang ta kay ang responsibilidad nga mutabang muhatag ko. Ikatulong nga klases pagka magyatagon sa tao, kining gitawag nato og mga thanksgivers. Thanksgivers. Mao ni mga tao nga muhatag not out of anger. Mao ni mga tao nga muhatag not out of responsibility. But these people give and share because they love to do so. It is love that moved them pagbuhat sa ingon. Ang atong mahal nga nahan, ang atong mahal nga Birhen Maria,
ang atong patrona isipray na sa mga apostoles. Mihatag unconditionally siyang kaugalingon. Mihatag siya siyang dakong oo ngadto sa sugo sa Dios ngadto kaniya. Not out of anger, not out of responsibility, but because of Mary's great love sa Dios nga di siya makadili sa kabubuton sa Dios ug sa iyang dakong gugma natong mga tao. Wa man masuko si Maria sa anghel sa Ginoo. Muna iyang gitando na lang kay gisamukan siya wa. Samot ngayong responsibilidad may manong ako man pagkadaghang babae sa kalibutan nganong ako may samok-samokon nga mahimong inahan sa anak sa Dios aron maluwas ang mga tao. No. Wa siya mo feel yung responsibility. It was pure love that moved Mary sa iyang paghatag, sa iyang kaugalingon nga mamahimong inahan sa anak sa Diyos. Di ni mahimo ni Maria, di ni mahimo sa mga apostoles, may sungkuran ni Kristo, ug labaw sa tanan, dili ni mahimo natong mga tao, kundi ta makabaton sa susamang kinaiya sa atong mahal nga patrona, mahal nga Birhen Maria. Sa iyang pagpuyog usa ka balaan nga kinabuhi, unless makabatuntag usa ka balaan nga kinabuhi nga atong mapuy-an diya sa atong kinabuhi, di gyud ta mahimo makabuhat sa sugo ni Kristo panghatag kamo nga way bayad. Nga buti pasabot nilang financial, di lang kwarta nga bayad, kundi katong nga factors nga gisgutan ganina. Mga higugma ko ni Kristo, no? Si Maria atong gipili nga atong patrona, gustang dunay lantawon nga modelo, nga mo'y atong paningkamutan, nga mapuy-an nato ang iyang kinabuhi. Way kahulugan ang atong pagsaulog siyang kapistahan, kunwa ni mahimong efekto diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kinabuhi. Si Maria, sama usab natong tao. Mga mingon tag maglisod ta pagpuyog usa ka balaan nga kinabuhi. Lisod. Pero mao nga atong himong inspiration nato si Maria. Pagpaningkamot diya sa atong pagpuyo ug usa ka balaan nga kinabuhi. Sa wa pa mo man ang taytayan sa luway, duol man among bay das taytayan sa luway. Sa kamulo ng gitrabaho, perting hasula kaayo, ibiyahe sa mong dapit. Traffic pag-ayo. Standby kag dugay. Init og mga driver. One time, nakaagid ko. Di usa ka grader, nga sige grade ito skilled. Sa unahang bahin sa mong grader, dihay poster gibutang, no? Gibutang dito. The road to happiness is always under construction. Makamgo po ka. No? Makapagaan ba bisag iinit ang okay traffic? Tinuod bitaw. The road to happiness is always under construction. Ug wa pa trabaho ang maong tulay. No? Ug wa pa trabaho ang mong rasala karon nindot na pag-ayo. Malipayo na kang mobiyahe sa maong dapit. Gumikan kay gitrabaho. Sa wa pala sakripisyo ang gibuhat sa makatawhan nga moanggi sa mong dapit. Now, if we have to paraphrase ang maong gibutang didtong karatula, the road to happiness is always under construction. Now, if we have to apply that sa atong espirituhanon nga kinabuhi, pwedeng atong ingnon, the road to holiness is always under construction. No? Kung gusto tang maliwat sa atong inahan ang mahal nga Birhen Maria, then we have to do something every day sa atong kinabuhi. Reconstruct. Unsa may angay na kong i-reconstruct? Ano nga kong kinabuhi? Unsa may mga kinayang kuhaan
unsa may makinay nga akong punan, tambakan, aron mahisama ko sa akong mahal nga inahan, sa akong patrona, sa akong modelo, sa akong pagpuyo kinabuhi nga balaan. Mga igsoon ko na ni Kristo, mahimo lamang nato nga matuman kining mandato ni Kristo, kining iyang sugo sa iyang mga apostoles o kanatong tanan, isip mga binunyagan, kung makabatunta sa mga hiyas, kinaiya, batasan sa atong mahal nga inahan. Mao nga nini nga itong pagpangandam alang sa kapistahan, mao gyud grasya nga atong pangayon gikan kaniya, tabangan taniya sa atong pagpaningkamot, pagpuyo o usa kabalaan nga kinabuhi. Amen. Manindog paliw.